Niadtong Bendita sa Lukay, gihisgutan ang pasyon sad sa Ginoo, sumala ni San Mateo, niya karon sumala ni San Juan. Pulos ni sila mga eyewitnesses. Niya kani si San Juan nga nagsuwat aning ato karong ebanghelyo or pasyon, nikuyog yun siya ni Maria didto sa tiilan sa krus, o didto gibili ni Hesus ang iyang mama. Ningon siya, kini ang imong inahan. Niya si San Juan sad gibilin sad ni Hesus ngadto ni Maria, in siya babay, kini ang imong anak. Niya kining pagkabilina mao ni ang paghatag sa kita may giluwas ni Hesus, kay bao naman si Hesus nga natuman na niya ang kaluwasan. Ang kaluwasan padayon nga bantayan, padayon nga panalipdan. Nya way lain nga the best nga makapanalipod sa kaluwasan kundili ang iya rasad nga inahan nga maoy nahimong inahan sa kaluwasan, ang Birhen Maria. Tige lingiyay mong tupad ing na nagpuyo pas Maria sa inyo. Kay pagbili ni Hesus, ni puyo Maria tipon sa tinunan, karon ni puyo pas Maria sa inyo. Kung magsigi og rosaryo ang usa ka tawo, kanang santos nga rosaryo mo ginay first and the best devotion ni Mama Mary para magpabilin siya nato. Nya kung ang usa ka pamilya magrosaryo gyud, kanang pamilyaha protektahan ni Maria. Ang kaluwasan naa anang maong pamilya. Kung ang usa ka opisina magrosaryo gyud, naa sa diha si Maria. Ang usa ka parokya magrosaryo gyud. Salamat sa Ginoo kay naagi magsigi rosaryo dinis ato alas 5 buntag. Naayo usahay batan og tingog, minaw ko dito sa babaw, nya nasa usahay tiwasonon og tingog. Pero sige lang, rosaryo gyud. Kana ni asa dinhi si Maria. So mo na una. Ikaduha, si Jesus nangandoy gyud nga kita mahimong sama niya. Mahimo sad nga manluluwas sa katawhan. Gilingiya na sa di mong tupad. Lingiya ba? Ing na luwas ako sa akong utang. Ing na ka no? Ana, ang tupad niyo ba? Luwas ako. Kasagaran nato karon panahon na ba? Mga isipan. Dili ganahan nga muantos aron maluwas ang problema or kahimtang sa usa ka tawo. Mao bitaw na nga gubot kay rong kalibutan, labi na din sa tong nasod kay mga isipan mag-iyahay og luwas sa iyang kaugalingon. Nya kanusa man ta murag kunuhay magkahiusa-hiusa kun ang katalagman muigo na nato. Karon amot na pa ba kayo ng hatag rog bugas dito sa Mulaw, Kabadyangan, Tamiyaw? Napa? Wala no? Ano man to sa unang gapanon man to nga to? Dito sa Bugo, northern part sa Cebu, traffic man kayo to, kay truck man to, dagko kayong wing bands, mga pagkaon. Karon apa dito yung galinya? Wala na. Sa una, di atong kumbinto, di hapit maagi, porting daghanang bugas, deliver, kay i-distribute na to, nga to, hapit kada adlaw, kasi tag-distribute. Karon tanawa to kumbinto. Wa na kay madaw-daw eh. Sinaw.
Nga naman, kay dili ta permanente sa atong commitment nga mahimo gitang manluluwas. Muna nga dinis ato, do na tay permanente nga agianas kaluwasan. Ug unsa man na? Unsa? Tanawa, wa na kinomdomuban. Unsa na siya? Ang atong slot. Mao na atong paagis kaluwasan. Kada nimo simba, hapit ka diya sa lamisa, adto ka dito sa opisina, palit kag slot. Arriba ka sa atong mga bangko, deposito. Arriba ka sa GCash, basta na slot. Nya kanang maong slot, ato nang tipunon, mo din atong i-project dayon. Mo na rong na natay ongoing project din he. Way hunong-hunong project. Hangtod ta mga matay. Dili na to ingon nga project ta karon nya labay na sad ang 5 ka tuig, wa nay project kay sige na lang kolektahay. Nya biya dayon. Sige gyud hangtod ta mga matay. Yeah. Ang di mo lingi, mo'y unang mamatay. Sige, lingi ako no, imong tupad. Lingi permanente yung imong pagpalit. Permanente yun. Oy, mo palit lang kausa, sunod tuig na saan mo palit. Ayaw na Mo na kining kasakit ni Kristo, wa ni niya gihunong pagkahuman dito sa Golgota. Katong pag-ingon niya, natapos na. Wa matapos. Kada adlaw gisigihag balik-balik gikan adto hangtod karon pinaagi nining santos nga Eucharistia. Kada nato sa ulog sa misa matud pa ni San Pablo. Kada nato sa ulog sa misa, kada nato inom anang bino, kaon anang consecrated host, atong gibuhi ang kamatayo ni Kristo sa cross. Nya kay gibuhi man kanunay, kita sad gipahinumduman sa tapag-ambit kanunay. Ug mao na ang atong himuon karong taod-taod ang veneration of the cross. Mo nay atong pagduol niya, ang atong paghikap or paghalok niya ng cross. Mao nay pag-angkon nga ako gusto kong muantos para sa uban. Naamasan nato'y kusog kayong muantos para sa siyang kaugalingon. Kasakit anang imong ibton, imong kilay, pero muantos yung ibot sa kilay, kaya para lang yun marang-arang iyang naon. Kasakit anang hasol man ang magpariban sa buhok, kanang pakolor sa buhok, dugay na mahuman, sigihan mo anag sa puston-puston pa ng inyong diha. Sige pa mo, pandung-pandungan pa mo anang murag helmet nga dako kayo. Nga inighuman, paugahon na sa bira-birahon, magyango-yango sang ana-ana. Pero antoson lang yun, para siyang kaugalingon. Nindot man ang pag-antosa, pero mas nindot ka nang muantos ka para sa uban. Kaya mo yung pinakanindot. Ayaw nang antos para sa imong kaugalingon lang. Antos waytog, kay magnegosyo yun, manindag yun. Antos mo adtog abroad, kay para yun makakwartag dako-dako, para naman sa imong kaugalingon. Pwede gina, magnegosyo ka, kay para sa imong silingan. Labi na gid atong mga way trabaho, katong mga manuyupay, itong sige lag standby, imo sa to silang bahinan. Ano ba? Mo abroad ka, kay para sa imong mga silingan nga, wag gid tayo mga pangita. Alang, sige lingkod-lingkod, pasinaw anang bangko. Siging libak, naigamay kargahonon, mangarga, naiiro masaag, puspusan, ihawon, pistahan dayon, mga inana ba? Imo sa na silang gahinan, budgetan po na nimo sila. Maghuna-huna ta ba para sa panginahanglan sa uban? Og ang panginahanglan sa hustisya, panginahanglan sa kamatuuran, panginahanglan sa atong nasod ron nga masumpo ning korupsyon kining mga kawatan, sumuantos ta pagbarug sa kamatuoran para mahunong na at least din hinato
mahunong ang kabakakon. Muantos ta nga di kita mangawat bisag kinagamyang butang aron masumpo ang pagkakawatan ining mga banggiitang kawatan nato nga nindot kayog mga sakyanan, nindot kayog mga sinina. Karon dagko na tong sipyat kita mga Pilipinos, kita ganitag siga kay mata, bulingon kay ay pasudla kay mangawat na. Oy, gamay ra kay nagkawaton o sa laptop o sa cellphone, mao ra ni kawaton ana. Kana gyud na nagbarong, kanang nagbarong. Ana, kanang nindot kay mga kurbata, ana diha, nindot kay sakyanan, kana mo'y peligro kay kawatana, kay nga naman millions, billions, trillions ang kawaton ana. Arang-arang paning na nagsutana. Kay kana raman sa mga lata nga kolekta mo'y among pwedeng kawaton. Arang-arang lang ni Jotay. Kana sila kay mga binandol yun, isod pagmalita, tag sa kabandol, gikan pag nag Central Bank. Nanos kang girili sa Central Bank, wa magin mo aging amla. No? Nanong wa mo aging amla? Kadtong malita-malitang kwarta. Naunta, bisag mo withdraw ka, hoy, kamo mga bankers, paminaw mo, strictar ba kayo mo stricto? Mo withdraw lang ka og 100,000, 50,000 mo deposit kag ingon anang amount ta labi na 500,000 purting daghanang documentation pangitaon. Nganong na-release man tong trillions, billions panood pagmalita? Anong wa may amla nga ni report ato? Awa to mo agig bangko. Diin man dito gihimong kwartahan. Niagi gitog Central Bank kay wa may laeng ga manufacture og kwarta ang Central Bank man. Sa ato pa, wa mo palag kay nikunay sa kabakakon o sa pagkakawatan. Mao na kita karon na muduol ni Hesus og kawatan kaing na Lord, paambita ko sa imong pagkabuutan, din agyog ko mangawat. Basta makuha na to na akong katapusan ditong akong kawatonon. Maura day gyapon sa aran na day gyapon. Ay ayaw na, mana karon katapusan na gyud. Ana mga bisyo nato. Muna grabe ang kasakit ni Hesus ug ang iyang kamatayon. Gihikawan siya sa hustisya. Mausad na ang kinabuhi sa manluluwas. Hikawan ta sa hustisya. Gitaral siya sa cross ngadto sa hukmanan nga siya rang usa. Hasta gani ang iya mga suod nga higala, midagan, og milimod kaniya, labi na gyud si Pedro. Tigbas-tigbas pas Pedro atong malko, tagak, pangdunggan. Unya dito, pag abot na sa saktong panahon, dilioy di ay. Mausa na kita. Muna, dili na to pasagdan ang atong isig katao nga magkalisod. Di na to pasagdan ang katilingban nga mag-antos tungod nato. Nya, sugda nato ang pagpalambo sa kamatuuran, gugma, hustisya, o kaangayan. Ug mao ni ang ato karong pangayoon sa Ginoo. Manindog ta alang sa atong mga pag-ampo.